Hello guys, magandang araw. For today's video guys, ipapakita ko sa inyo yung aming tanim na paminta guys. Ayan guys, sobrang gulang na siya guys. Ready na siya pipitasin guys para mabilad natin siya guys at pwede na natin siyang gawing lamas guys. Ayan lang siya guys. Nakatanim niya siya dyan guys sa malapit sa may Madri Cacao guys. Ayan yung mga bunga niya guys. Kaso guys, konti na lang siya guys kasi yung iba dyan guys na harvest na namin guys kasi sobrang dami na ng kanyang bunga guys. Nasasayang kasi siya guys kapag umuulan guys, nasisira siya guys, kaya kinuha na namin siya guys para mabilad na siya guys. Bali yung naiwan guys, konti na lang yan siya guys. Yan, bali dyan yung punuan niya guys, dyan nakatanim ng paminta guys. Ayan guys, so kikita nyo naman guys yung mga sanga niya guys, sobrang tanda.